Matatso, bulinaw nga akong ipangayo, ako po nang ihatag siya. Dol, ikaw na bahala na, Dol, oh. Ha? Boss, base na ay pang sabaw diha, kanto Sabrina lang. Kining na ay vulcanizing sa tabok. Kanto Sabrina. Matats, Sabrina na. Tabok. Ato dito, ato doon. Followers matas nga isda. Ato dito. Magmotor sa taka, ito tabukon. Kinsa si Riden Cabisares? Ikaw? Pagawas na daw. Papa niyo siya. Atas, vulcanizing dyan ang trabaho. Pero, tawag kay Papa. Eh, ikaw ulaw, dili ko hold up here, ha? Atats, viewers na ito, Matats. Kabulkit yung anak. Boss, ikaw si Riden Cabisares? Oh, ali. Paano sa kabalo, Matats ba? Ha? Kinsa ko? Ay, salamat. Matats, nag-comment din sa akong video, mga isag sabaw. Oh, kita na pa na ako dito, ha. So iya tong anak Matats nagbulkit. Dol, na ako'y bulinaw, Dol. Pasensyahin na Dol, nya natay isang bagong gamay, Dol. Ha? O imunita ng Dol, nya nay tulay og burot, Dol. Wag yung Dol. Ari Dol. Kwato Dol. Dol, salamat sa pagsubaybay sa video, Dol, ha. Imo na tanan, Dol. Salamat ito na. Nakuyawan ni mong anak kay usay atraso sa kong papa man. Matatso, bulinaw nga akong ipangayo, ako po nang ihatag siya. Dol, ikaw na bahala na, Dol, oh. Ha? Matats, sige nigtan na sa itong ano. Views. Mga palabas, mga video. Oh. Dol, nabasahan ako imong comment sa kadagan-dagan, ikaw ako nakita. Ha? Salamat kayo, Dol. Salamat po kayo, Dol, salamat sa pagsuporta, tanan-tanan, ha? Kaila dyan sa Matats, kinsa ko? Yung Matats, yan Dol, basin ako. Kasi pangalan si Manak, Dol? Jade Christine. Oo. Ikaw ang tinod pangalan? Riden. Matats ha, magkabutan sa tao. Tamat sa to, babae, pwede bulkit? Babae nila, ke? Babae, Japon. Atas ha? Muna nila pang hinabuhi, Matats, vulcanizing. Tora Sabrina di, oh. Na, una na Matats, peace sport na. Napitla na ko, masakit ako sa mga viewers na ko ba? Okay ra. Dol, once again, thank you. Og, kani balas video, ha? Thank you. So Matats, nanatas balay no. Lami sa piling Matats, makatatag isda bitaw kay kana kung isda Matats, nadubra na oh. Pinirito Matats og isda bawgay naman no. Kaya nga naman, dagan og isda diha. So sa mga nag-comment diha sa mga nangayos og isda da no. Kung kaya ta mo adtuon ako no. Ang uban nang di na to makaya, mga pagpasaylo. Pero lami sa piling Matats, bisa ginagmay atong isda, daatay na palipay, di ba? Napago na ko. Ako yawan ang bata kaya binyag unsaon yung papa. Pero daghang po salamat Matats no sa mga tao nga nagasuporta diha, sa mga tao nga comment sa kuha diha, sa mga tao perminti ka nag video. Daghan kay salamat sa inyo. Og ang isda, karon nga pakuha na pong isda ay mo kabalaka. Kaya ta mo adton basta duol lang diri sa Jinsan. Ha?